kaninyong tanan atong mga suking tigtanawan sa atong YouTube channel. Anan sad kita karon sa atong bag-o nga hugna sa atong pagtulunan may bahin sa Excel. Ang akong itudlo sa inyo karong adlaw kay exciting kaayo. Kay nga naman, kay magamit din ninyo kung sa inyo gana. Exciting siya kay daghan kayo mo pwedeng paggamitan ani nga formula. Ang atong kat-unon karon ay ang logical nga if. Sa man ang if? Ako ipakita sa inyo ang syntax guys. So man ni equals if logical test like for example C6 is or greater than 5,000. Value if true, kung greater than 5,000 ni siya, unsa ang value nga mogawas o sa imong ganahan? Anything. Let's say green. Otherwise, or value if false, kay red. Let's see. Boom. So, ang atong condition kay if ang value sa C6 kay greater than 5,000, then it should be green. Otherwise, red. Okay? So, more example. More practice, guys. If C5 is greater than C4, C4, which is kini guys. Oops. Sakto. If C5 is greater than C4, then true. Otherwise, false. Okay. Sa atong giset nga condition nga logic, kung ang C5 daw greater than C4, ang iyang igawas kay true. If not, false. So in this case, kay dili man greater than ang C5 sa C4, so mo na yung gingon nga false. Overall guys, about if, kay ihatag niya ang imong ganahan niya or ihatag niya ang value kung ma-meet niya ang condition. Unsa man ang mga condition? Kini ang mga conditions. Equals, greater than, less than, greater than or equal, ay less than or equal, and greater than or equal. Napay sa day, not equal. So mao ni ang mga condition guys, mga logic nga i-cater or i-facilitate sa if statement. So ayan na to sa usa guys, equal. Equals if butang butang ta diri kuan. Example guys, butang ta diri og column. Koloran na tog lain. Okay. So sa equal C4 is equal to E4, then unsay ibutang equal. Otherwise, not equal. Okay. So gibutang niya equal kay same ra man sila og value. Ang C4 is equal to E4. So nigawa siya og equal. Pero kung dili siya equal, mabutang po siya diri og
not equal based sa atong um, giset na condition. So greater than equals if E4 is greater than B4. If E4 is greater than B4, then tangtag greater than. Otherwise, less than. Okay. So, yung return less than. Less than equals if E6 is less than B4. Gusto man yung ganahan niya condition, guys. Sige, true na lang para dali. Otherwise, false. Oops, close. Okay. So, true. Ang 5,000 is less than 15,000. Next one, kay greater than or equal. Less than, oh, sorry. Less than or equal. Okay, so less than or equal. So sa less than or equal, guys, um, if ma-meet niya, either less than ba siya or equal, imo niyang true ang condition. So like for example, equals if E6 is less than or equal to 1,000, then true. Otherwise, false. False ang iyang result, guys, kay ang 5,000 is not less than 2,000 and also not equal to 2,000. So the value or the result is false. The next one, greater than or equal. So co- condition equals if E6 is greater than or equal 4,000, the value is true, otherwise false. So true because 5,000 is both greater than 4,000. The result, guys, is true because 5,000 is greater than 4,000, although it's not true that they're equal. So either the condition ma-meet niya, ibutang niya as true. Sa not equal, guys, as long as ang condition kay dili ma-meet, ibutang niya as true. Otherwise, false. So let's say equals if 5,000 is not equal to 6,000, yes, otherwise, no. Okay, see? So if E6 is not equal to E7, the answer is yes. Otherwise, no. So here's the tricky part. Na-meet niya ang condition nga dili, pero ang answer niya is yes. If much, no. So more example pa. What if i-combine na to og VLOOKUP? Charot! So, kami bahala guys kung saan ninyo pag expand ang kondisyon. Pwede mo na to siya isagol sa nakalain nga formula nga inyong nahibawan. As long as ma-meet niya ang condition nga inyong giset. What if i-combine na to siya sa VLOOKUP nga formula?
Mhm. Exciting. So let's make a little game here. So let's say kini ang atong mahimong reference. So ang mahitabo kung mo select ka og number and then ang iyang VLOOKUP kay VLOOKUP value kay mao maingon siya true or correct, and if dili mao kay maingon siya sayop. Okay. So game equals if VLOOKUP kini ang atong variable diha ta mo input og answer or guess, ilak nato, then 20 kay 2 ra man, duha ra ka columns, equals done. Oops, say correct. Otherwise, try again. Sayop, try again. Okay. So, NA pa na guys, kaya wala pa mo nagbutang diri og value. Okay. So, mo select ka og 1, 2, ug 3. So, kung ma-select nimo ang done, kay mo show siya diri og correct. Okay. So, let's say 2. Boom. So, sayop, dili si Dan. Kung 3 kintahay, si mong guess kay 3. Boom. Sayop, try again. Pero kung mo select ka og 1, bang, correct. Kay na-meet nimo ang kondisyon na kung ang VLOOKUP sa ani nga value kay Dan, then usa siya moingon og correct. Otherwise, moingon siya og try again. Exciting? So, sayon na siya, no? Inyo ra siyang i-combine or ang atong basic nga VLOOKUP, i-enclose ninyo sa condition, and then kung ma-meet niya ang condition, ibutang niya as correct or inyong desired nga result. And then, kung sayop, kung sa inyong ganahan nga mugawas nga answer. Easy, no? Alright. So, I hope na mo'y nakatunan sa atong video. At tangin ninyo ang akong sunod nga mga video. Okay? So, kung naamoy mga question, mga na-stuck mo sa inyong Excel nga work, please write it in the comment section below para ako ma-answer ang inyong mga pangutana o para matabangan mo nako sa inyong task. Okay? So, kanalan sa for now. Bye-bye!